Hello! Hello, Miss Salome! At last na balik ka na yun. Hello, Gigi. Kasi ako ikaalagad sa prinsesa. Magpalimpyo lang ako sa kungko ko o magpatarong ko sa kubo. Okay. Dali. Arita dali sa imong nanang lingkuranan. Dali. Diha ka. Okay. Wow! Ikaw paghapon ako, Jomega nga gwapa. O bisamot ka lao mga imong kandiis, nga medyo mitambok ka. Mao ba? May tambok na ako? Gamay. Gusto ko nga mabalik ang ako na buhok sa una. Oy! Lugay pa rin mabalik nis, oy. Kay gipamukan man mo maayo. So ganahan pag yung kalbuhok nga, kutob sa baga, gwan. Nahibaw lang ko nimo nga, nahibaw lang ko nimo nga nagpa-tiksikat ka. Para yung kaglaking gwapo. Nagpalahi lang. Okay. Kadiyot ha. Anda mo na ako mga gamit. Kadiyot lang. Kanada yung taas-taas nga buhok si Salome. Kadaghan pa yung mga turina din sa internet. Maglisod ko pangkita kung may apelyado. May paglaong bang mailhan ka ng durina diha sa internet? Well, doon na, pero dugay pang resulta. Daghang durina dire. Mo nga nagkinahanglan kog apelyado. Tiwason lang una ni nako. Magpa-parlor lang una ko. Sa tablet, dito ko na lang tiwason ng pag-research sa pangani ining Turena. Asa ka man nga beauty parlor? Ato ko sa Eliana Beauty Salon. Tudot? Okay. Ayaw lang ako naghilap din ng imong buhok, miss, ha? Kaya dalaling mo taas, miss, Salome. Okay. Gigi, nainumdum ka pa kung kano sa ako last nga nagpa-trim sa akong buhok din sa Eliana Salon? Dugay-dugay na, miss, oy. Bala ka gani ko ni mo ato higayuna. Nga naman. Ang ban maayo ang nitabo atong higayuna, good. Ha? Ako mausap ni ang gusto na akong ipangutanan nimo. Pero personal man good. Personal kayo, Miss Salome. Kay, unsa pa na, Gigi? Ay, kuan kanang kining kining Gigi ba? Tubagaw na lang imong usa ka suki. yuta oy. Aga kadit pam ha. Ako lang tubago ni ha. Dito kayo ha. Dito kayo. Ay magchikat ang maayo ron, ma'am ha. Ay marbida, big sila daw ako ibi. Murag doon na gid ko'y makuhang kasayuran ining bayong takaron. Ay, kadugay pang may tubag. Hello? Hey, Kiki! Ikaw na? Yes, madam, speaking. Kasi Ilag ba o sana? Ay. Dugay pang may tubag. Hello? Kaka, nalimot ka sa tingog? Uy! Ang gwapa kong customer nga baladyo sa ang face. Ikaw na, Miss Nika. Yes, ako. Muna ko karon. Unsang oras sa kabakante? Usan lang ang customer akong gatiman karon, Miss Nika. Okay. Muna ko ha. At man na dayon ko inig-abot na ko. Of course, Miss Nika. Sige, bye. Eman, mula ka na ko? Pagdaog driver bodyguard. No. Samo ka nang may kauban, uy. Kinahanglang maniguro. Dili maayo ang nahitabo ang puldo. Nagtuumi nga kita karon ang target sa grupo ni Zinon. Kinahanglang mag-amping ta. Okay. Si Bimbo lang ang akong dadon. Ay, sorry. Nalangan jud ko, ma'am. Oy, sorry kayo, ha. Okay lang. Daganda kang customer? Daganda kang customer? Suki sa nako na si Miss Nika. Sukad pa sa una. Nika? Yes. Malita na siya, oy. Way pasensya.
Mao nga, ako isang atiman nun dayon, kung maan niya. So, nagom sa hatag. Mao ba? Tuod. O sa ganito yung pangutanan niyo mo? Oo, di ay. Di na ka malain. Personal ba akong pangutana. Okay lang. Dili ra. Sige, pangutanan lang. Sa last day nga, din ka miss ba? Gawin sa mga yung bana. Ha? Bana? Matagit na. Oo, giapas ka man si Umbana. O klaro kayo nga, nasuko siya nimo. Kuhan, natural lang nga mag-away kami usa akong bana kay mao man gina ang magtiayon, dili ba? Aw, hinuon. Pero, murag makapabala ka lang kayo ang iyang lihok. Kay gitugod kay iyang pasakas yung auto. Ha? Mo na. Katugon nga kong pulis. Kay klaro man kayo nga, pasakitan kayo sa sud sa auto. Kato mo ko makita si yung banda. Pero mahadlok ko nga magtanaw niya. Kay taas mga isang tao. Nya, wapo noon. Pero, basta, isog-isog mata. Unsa pa na obserbahan nimo ni atong higayon na? Paula to. Kaduha pa man ko makita si yung banda ko. Sa una lang ko makakita niya, na-crush ko niya. Ay nagkalain ha, Miss Nika. Okay lang. Wapo kayo siyang tupig, kwad. Nagpatupi man siya ato din ni kwad. O, si Raquel ang nakaatiman sa buhok si Umbana. Oo, nahinumdum ko ana. Basta gwapo kayo siya. Tisoy man ko di Umbana. Mura ginong artista og naong, oy. Labi na nga, patilya siya. Ang ayan siya sa street, og bubo niyang buhok. Labi na kung mag-jail siya. Mao ba? Sa imong tanaw, mga pila kay height sa akong bana? Mga 6 gyud. Mga 6 ka pin, ana, no? Mga Koreano. Ibo kay sila labayot niya, oy. Kay tayo pa niya ang Koreano og bata, pikot gamay. Dato pagyud. Pero sa katapusan akong pakakita niya, parang nabugnaw, oy. Unta ko no. Yahat pa ito, boy. Pag-iay, trabaho apa, way? Sakit Ay, na ba? mo pa, way? Unta man to siya. Natilo to. Parang nabugnaw, oy. Yan lang. Hindi tingin gabas. Pero sa katapusan akong pakakita niya, parang nabugnaw, oy. Ang unsam to siya. Nagsiras to no. Siloso magud ang akong bana. Okay na. Okay na niya. Yuta niyo, nana. Guwapa na kain ni. Hello, Mrs. Chi. Okay bang mga bata nga gihatod diha sa akong mga tao? Oh, good. Mayo kayo nakagusto na ka? Mo-relax na ko kayo sa parlor. Oh, syempre. Magpa-beauty kita, ron dili ta mapiag bana. Okay, Mrs. Chi. Nana ko sa Eliana Beauty Salon. Bye na, Mrs. Chi, ha? Okay. Nana ha? Okay ka namin sa salon eh. Thank you. Okay. Asa mo ko mo bayad? Dito lang sa cashier, miss. Okay, thank you. Huwag yun yung malitok ang pangan sa bana ni Sapay. Hello. Magkapahibong ang iyong paghulagway sa mga lalaki. Lahi ra kini sa payhon ug hulagway ni Pultahon. Hello, Gigi. Ay, Miss Nika! Pulo ka sa langit! Niya, cha. Ay,
Udah na. Pagbasa ko rin. Mistika! Hulog ka sa langit! Yang Diyos ha, sa mga damgo, sa mga kalakitan! Thank you, yes! Ay, dali, Mistika! Lingkod na, may utang ka rin. Miss, yarang ako bayad. Keep the chance na. O siya to ni Karon ha? Pag gusto ka bagong here? Ay, kanang mahimo gitong tinood nga Diyos, ha? Okay. Excuse me, Gigi. Oh, oy, hello, Miss Pichupume. Ano ka, Uy, ayaw Mr. pa. May? Magkatrabaho pa. Wag ayaw magkatrabaho Okay. Excuse me, Gigi. Oh, hello. Hello, Miss Salome. Ato na ka? Oh, imo na ni oh. Oh, wow! Thank you, Miss. Oh, ay, lailagay mo. Miss Salome, laila mo. Siya si Miss Nika. Kamong luwang ako, mga prinsesa. Hello, Salome. Hi, Nika. Okay, muna na ko ha. Wow! Kadako ko niya tip ni mo. 1K. Galanti, gito siya, Miss Nika. Ay, parehas to yung kalidad. Tuloy! Tuloy na. Ay, nausap ka may imong naon ka nun, Miss Dorina. Ang sarap sa tugi pa natin sa payo, Pelina. Ay, may problema ka? Nuliloy, may gisulti ka? Kuan ba, kining, ay may dahil lang ko sa imong bagong pahapayron, Ma'am Dorina. Salamat. May problema, ma'am? May nalibgan lang ko, Nuliloy. Ay, unsa man na, ma'am? Ako gamay na, pero mamalit una tayo ni Luloy. Una ta mamauli sa bahay. Ay, sige. Gusto ko mo duaw sa batang si Ani. Gusto ko tupi nga parehas na tong unsingan, Antonia? Salome, ma'am. Murag familiar na akong iyangan. O ang iyang now. Oh, so okay mo sabto na ako din siya, ma'am. Kwat, apa sila kasugat mo to niya? Mausap. O siya swerte, ma'am. Oy, walang problema. Apa dyan, ayaw, Teresa. Ano man? Ayaw. Ma'am, apa sila kasugat mo to niya? Mausap. Ayaw. Mao na. Ayaw. Kwat, apa sila kasugat mo to niya? Mausap. What siya swerte, ma'am. Oy, kaya walang problemado. Tas siyang bana. Bago lang ito siya nabalik din, he. Mao ba? Last nga pakakita na ko ni Ma'am Salome, koy. Yaway siya siyang bana. Gidasok sa auto. Niya, marag, nagkapasakit tayo siya sa suwan. Ikaw ha? Chika kay ka ha? Ato-ato lang ni Ma'am Nika, ha? Ay, pinabi sa upan. Ang sa kahit sumpayan nila, nga di man yun mabasa. Da, wa kay lahat sa Awa man yun kinabuhi. dire. Da, kay wa kay labot. Da, wala kay labot sa kinabuhi. kinabuhi sa Sa uban. uban bayon. Ay, da. Wala kay labot sa kinabuhi sa upan. Uy, pa yun. Da, oy, ay sa ibundat ako pagka ako miss, oy. Okay na, Gigi. Focus na nako. Ayaw na itong Salome. Okay.